Mayong adlaw kaninyong tanan nga mga suking tikpaminawan, nining tulumanon kini ang akong suliran. Ilapin na kaninyo Dr. Ne Obra o Attorney Elaine Batan. Ingon man, sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Sheena, 19, usa ka estudyante. Nagpuyo sa Cebu City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong joint pains, paghilanat og fatigue. Aron inyong hisabtan, sugdan ko dihang gidungan akong pag-eskwela o pagpantrabaho, ingon ining mga panghita po. Ma, karong wa na si Papa ba? Mag-working student na lang ko. Kaya ka ni mo sina. Kayahon gid ma. Wa man tay choice. Ay, pasensya nak. Kung taas ng ko grado, makakita unta kog trabaho nga taas og sweldo. Dili unta ko kutob lang sa paglabandera. Ma, ay kung paghuna-hunaan na. Kamagwangan kong anak ninyo ni Papa. Maunwa ka mag-inusara, ma. Ni ako, magtinapangay ta. Salamat anak. Kaya ka nimo? Kaya ra, sir, uy. Andad man ko aning pila ka oras ray katog, sir. Sige, ikaw god. Tinuon, bata pa masab ka. Salamat kay Sir Ha, nga gidawat gito nimo dinhi bisag part-time lang. Away kaso. Basta pagtarong lang yun, aron dili ka mataktak. Oh, sir, isaan ako. May gani kay kitawat ko trabaho sa kasari-sari nga tindahan. Balag part-time lang. May nakay ni mi. Ako na ikatabang ni mama namo. Kaya na ni nga idungan ako ning akong pagtuon. Basta, paningkamutang na sabyod na ako nga dili mo po sa akong grado. Aron sa ingon, magpadayon gihapon ang akong scholarship. Nak, sigurado ka anak nga gidungan nimo ang imong pagtuon ug ang pagpanarbaho. Ma, kaya ra lagi nako. Ayaw ka balakag ko. Tingali unyag maapektuhan ang imong scholarship ba? Kanay dili nako katugutan, ma. Dili mahitabo nga mawaan ako akong scholarship bisag manrabaho pa ko. Maningkamot gahapon ko sa akong pagtuon, ma. Salamat na kun mao ka na. Kay bisag ingon ani lang ta. Pero nangandoy sad ko nga makahuman mo. Isaad nako nimo, ma. Doon na gid unya kay anak nga mahuman sa pag-eskwela. Sheena, once again, impressive report. You never disappoint. Salamat kay ma'am. Nahuman kitawon nako ni gabi, ma'am. Medyo taas-taas pero worth it man sad. Makalingkod ka na. Thank you, ma'am. Grabe siya na. Kugihan ka day, bright bagyod. Salamat, Chay. Bisag sakit akong lawas pero sige lang. Ang importante, nahuman yun akong report. Unya, worth it, resap cute. Unya day, mo trabaho pa ka human din no? Udoy, Wala, uy. Ikaw na yun ang reyna sa kakawkugi, no? amaw. Miss, moro ni bulpin yung blue gagi. Maon na lang gid, sir. Pahurot naman gani kay halinon magit kaayo ng klases ballpen code. Nindot man gid na, sir, kay quick dry man na. O ba? Sige. Yan lang. Kaya ko libak buka ni. Okay, sige, sir. Nakaunsa. Bago pa gani pag-abot ni mo dinis bay, nya diretso dayon kag tuon diha. Ay, nidaot na baya ka. Sige na, ma. Tiwason lang ni nako unya, mukaon ako. Hala, sige. Isukara na tikang daan, ha? Barog na unya diha. O, ma. Sakit naman akong mata, eh. Barog na lang ko, pi. Mumata lang unya ako inikatlawan aron mag-review balik. Aray! Sina, naunsa ka? Mao tong unang higayon nga mikalit lang ko kalupog. Human ato, magsige na og sakit ang akong tuhod. Akong hilot-hilot pero mawara man sa hinuon. Hangtod nga maka-experience na ko mga hilanat, joint pains og fatigue. Nagtuo si mama nga na okay na ko, pero ang tinuod, gitago lang nako niya ang tanan na kong ipamati. Kay di sab ko ganahan nga mabalaka siya. Ilabi na kay wa may kwarta para pa-check up. Bisag doon ako ikipamati, ipadayon lang gihapon ko sa akong daily routine sa pagtrabaho, ingon man sa akong pagtuon. Unya,
Day, asa na ba din akong pinalit? Ay, kadugay ba? Sina, ganin na raman ang iya ha. Ay, Wa pa ganin mo matiman. Sir, ay, pasensya na, ma'am. Di ara di ay, oh. tanga sa ning mo eh. Ikaw ba, mura mang wa magud kasi mong kaugalingon ron. Pasensya na, sir. Kaya tagod, doon na kayo gipamati. Maraglain akong lawas, sir. Uy, inituod ka. Ay, sige, pauli na lang. Ipahuay na dito. Pero anong kun? Ayaw pag hunahunaan na. Libre na lang ng ako nimo karong adlaw. Basta siguro alagi ng panglawas nimo. Tinuod ka, sir? O lagi. Sige na, pauli na. Salamat kay sir, ha? Maghimo na lang ko flow sa program ugma para sa school event. Ako ra ba'y host ugma na. And now, our student host, Sheena. Maayong hapon sa tanan. Welcome sa atong culminating activity nga karong adlaw. Nak, kumusta? Ma? Nansa day ko? Gitawakan ko din sa eskwelahan kay nakuyapan kuno ka. Nagdali-dali kong anhi tungod sa akong kabalaka. Kumusta naman ka, ha? Okay naman ko, ma. Pagsulti sa tinuod kung unsa gipamati nimo, Sheena. Ma, okay ra lagi ko. Excuse me, ma'am. Sheena, mas maayo tingali nga magpa-check up gid ka aron sa pagsiguro. Kay, lisod na gyud kung pagtagna-tagna lang ta. Teacher, okay ra lagi ko. Kung ang tingali ko sa katog, ipaway ra ni nako. Sure ka? Yes, teacher. Basta kung naa kay pamation, Sheena, pagpa-check up dayon ha aron sa pagsiguro. Oh, teacher. Hangtod sa akong maestra, namakak ko sa matuon akong ipamati. Ang akong mga pangutana mo kining masunod. Unang pangutana, bisan makatarong pakupahuway, pero nga namang permi man lang gihapong kapoy ang akong lawas. Kuang lang ka kong vitamins. Ikaduhang pangutana, usahay, doon ako'y mga hilanat. Unya, maka-experience ako og joint pains. Unya, fatigue pod. Unsa di ay ni? Sa sige kanina kong pamuwaw ato, maumuragwa na ko'y kusog. Ikatulong pangutana, kung magpa-check up ko, pila may magasto. Doon na ba'y libreng check up para ani? O doon na yun bayad? Ikaw ba't o katapusan? Asa man ko pwede mo dool, aron mangayo og financial assistance? Lisod man gud mi. Unya, akong mama, labandira ra. Maong dili gid ko gusto nga ipahibaw niya, kay dili ko gusto mabalaka siya. Palihog, tabangi ug tambagi ko, kini ang akong suliran, Sheena. Siya pala na yung paningkamutan ni Sien mo. Kubag na ko na imong mga pangutana, no? Unang pangutana ni Siena. Bisan makatarong pagkog pahuway, pero ngano mang pirmi lang gihapon kapoy ang akong lawas. Kuwang lang kahakog vitamins. Maybe kuwang kag vitamins or exercise, no? 20 years old pa man ka, Siena. Bata pa ka kayo, at numdum ko atong 20 years old, musugot na ko weapon yung tuhay, magduwa lang basketball, whatever. So, kini magong kapoy ang lawas. So, depende ba na sa imong imong daily activities, no? Kung naanad ko kag ingon ta paglihok-lihok, ug mo standby ka kapuyon nimong lawas. Mayon kag kulang ka kog vitamins, then considering nga 20 years old pa ka, kaon lang gyud sa sakto. Wala pa may ginadili nimo kay sakto pa man imong good ug bad cholesterol, sakto pa ang imong blood sugar, I suppose. Tuwa pa kay mga dietary restrictions kay bata pa man ka. Unlike those nga nag-edad mga seniors nga daghan ng mga dietary restrictions. So kung kapoy ka do a light exercise, ayo lang po nang strenuous kayo. You flex your muscles. Be sure nga normal ang pagdaloy sa imong dugo ug ma-exaggerate, ma-activated ang imong mga nerves through flexing diha og inom og ample amount of water with
nutritious diet. Gusto na po tala, usay doon na ko'y mga hilanat. Unya, maka-experience ako og joint pains. Unya, fatigue pod. Unsa man di ay ni. Sige kahanin ako pamuwaw ato maong murag wala na ko'y kusog. Pamuwaw, meaning kulang sa tulog, no? We need to sleep. Anong kinahanglan matang matulog in order to recharge, in order for us to be recharged like cell phones, na makabalance sa homeostasis, maka-repair sa or maka-replenish sa spent energy na ng the previous hours or day, ug we need to sleep ample amount of time, no? Sa my definition kuno sa good sleep, ang good sleep is when you wake up the following morning you feel recharge, refresh. Ha? Mao na ang definition sa good sleep. Kaya may mga matulog 9 hours, nga di pwede ay sakto. Napay matulog og 3 hours lang, 4 hours, pero okay na. Pindi na sa anad, no? Ikatulong pakunta na, kung magpasigi kog chika, pila man sa magasto. Asa man tong inyo, Juan? Siya na. Sa Cebu City raman ka. Dool dia sa Cebu City Medical Center o sa Vicente Soto. Government hospital ay ato Para nga ko, may taas rin kayong linya. Siyempre, taas mag-linya basta kay government hospital kay may consultation payment, no? Ari po ka sa mga pribadong mga doktor, may nga nung mo charge man ng mga private doctors nga to serve man ka. Saan po pagpalit sa mga kinahanglan po sa doktor, maintain siya yung status sa doktor kundi po mo charge. Nga mo charge good. Kay naman po yung mga panginahanglan ng doktor. Sa may doktor way so ng pitaka di na po maayo. So dool og usa ka government doctor o sa ka government hospital kung watay budget para marisitahan kag usay mahilantan makaka, no? It could be due to nutritional problem. Joint pains, I don't think so nga taas na kag uric acid kay bata pa man ka, 20 anyos pa man ka. Di puti ni gouty arthritis, no? You flex your legs, you flex your muscles, no? Para namanggutay endogenous opiates sa atong lawas, ma-activated na siya kung if we do exercise. Sunod nga pangunta na, kung magpa-check up ko pilam mga lagi na government hospital ang doula or government doctor. Sunod nga punta asa man ko pwedeng mo dool aron mangayo og financial assistance aga. Basta ganahan ka mo dool og contractor sa DPWH. Nasa mga billions of pesos. Bitaw DSWD ngayo kag financial assistance. Mga financial assistance lisod man gud me unya ang mama na kol bandira ra ang trabaho. Basta kay confirm nga indigent na walay kapasidad sa pagpalit sa mga tambal. Pirmahan naman na ni mga social worker na to, no? Diya sa Vicente Soto, dati mga social worker andam mo taga na pag-process o pag-classify sa mga pasyente nga those who are really indigent. Meaning to say dili maka-afford pagpalit sila mga tambal. May panghambog sa ato mga elected government officials na no balance billing. Kung ikaw kuno PhilHealth member. I don't think so nga PhilHealth member na si Shane na kay bata pa man ayo. Kaya go to a government hospital o niya ay nga wala ko'y ikapalit og tambal para sa joint pains. O bisan da sa health center da sa inyong barangay dinhi sa taga ni Aramang ka sa Cebu City, no? I don't have any idea unsa ka barangay, pero og naay dool nga barangay health center da sa inyo dool naa sila yung mga para sa mga joint pains, mga vitamins para nga matagaan ka libre. Alright, so ina ta kasabot ka sa explicar ni mo Shena.